Ako ang mga ni pinakakusog ninyo. Ay, man ako kay lupad ako, mas kusog ako kay lupad. Kuha may kusog kayo, dako kayo gringin. Ayan, mas nindot ani nantay repair yung ta para way titas. Tulong niya kita-kita naman. Ikaw yung imperyo na to. Mangita siya, mangita. Nakunsa din mo, guys! Ipot! Let's ipot! Ano ko yawa? Yawa niya bukoy! Bago pa siya kaabot bay. Wala lagi kagahapon pipot. Oo. Wala na, piyang ko eh. Ngapil mo ko panran ko nga na iwit ang pan. Run na lang. Uy, ganito ka dyan, pula yung buhok no? Gani, pula ka. Ayaw tayo! Ilan man pud bay nga napiyang siya kay nagtakiang man. Gani, gani. Tas niubag niyang kumagko. Gani no block up. Pipot, pwede ka na mo kuang repair para way tikas Oh, pa. bitaw, tama bitaw. Para way tikas sila ba? Si Bubit kapon no. Gani no, kamo gani karon imbis ako ang pinakataas og kanang Uy, ambak. ako, gani pinakataas. Balag bang ko rapog ko. Ako ah, lagi. Ako ah, lagi pinakataas ko man. Ano mo paglalas? Ako na lang, repair. Saba man kayo mo, dagan kayo magstorya at chichi aluloy. Kay kani ba yung kinanay referee? Di ni manikas ani. Isa. Ilipin ka na mo, pero pangatag sad mani. Ako Ako, ka na mo guro. Apil ka sa punta na imong mani kay di ka matanaw. Apil na imong mani be. Mani! Oh! Pagkuha mo! Papila ko ninyo ha! Ako referee ha! Wala mga ano sa kani. Hotel! Suri pipot. Suri. Hotel pipot! Oh, ngano nasamad man na. Ikaw manggod ulit ng kanikag manigod. Wait, kini kay si Kwan bay. Si Rodde. Mga ata ka ni bay. Ayun, Ala, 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 ala. Ala, mangluwa ba yan na do? Alam mo do, anak na ba ng maing? Dalo ba yung papa? Kamo manggod inyo mo gisungog. Si pipot pud bay, muhilak pud dayon. Inyo dong til tamakan be! Kabalong ka niya, ako alak, anan na murag luya? Tapakan ba gyud ninyo? Gigi, ay naghilak Gigi. Ayun, naghilak, Wala Gigi. naman ni Gigi, dili lang may mga yung Gigi. Ni, nangatik ra di ay bay, wala din ni hilak. Apik naman to kay ako naman gyud taman eh. Di ba di mo kapangayo nako. Sige na, magulong na. Tara na, libre na siya. Dali na, pipot. Okay? Let's get ready to rumble! Nye, tuga-tuga man ni Green Berry bay, dili man ko ni wrestling ba kay Rambol. Gani, Rambo, mga sumpa kayo na niya. Bago ka karon. Bagan ka na mo gyud. Wala, sige, bagan rang di di ron. Kani, tarong dira pipot. Oh, sige, sige, sige! Ready, set, fight! Unsa na niya pipot? Wala klaro bay. Ay na dili Gigi. Wala sa triya, di. Tarong nga lagi nag-referee pipot. Karoon man na niya ron, kay kuan man takyang man na sa tiil. Ano na, pipot? Sige, gusto rin ninyo tarungon ha? Ing ani man to ni Tata Idoy, oh. Ready? Ready na mo? Wop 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 taysa taysa. Karon kay di na jud ko mahubsan kay bag-o niya akong ligid. Bag-o gripin, blue ug orange. Karon mo. Di na jud ni mahubsan ako kay kusog kay nimo dagan. Nakakuan pa gyud naka-pipe. Kusog kay ni bura-bura. Wang! Uy! Naniyapas isa! Kawasaging! Papilo na ninyo! Uy! Isa man ka! Ay, ito pa man nagkahapon, ito na hubsan! Ano, siya man na si Bupit! Bupit, Bupit bay. na! Dali na, Bupit! Nana po na yung motor oh, nga kusog kayo mo tingog bay. Ay, ako ulo. Dali ra kayo hubas kay kusog kayo mo kaon gasolina. Dali na, oy! Impas mo sa kawaron kay tultang na niya akong kawasaging. Wala na yung motor! Mura man nagpabo. Unsa man na Unsa man na oy? Unsa na ang motor nimo ha Gigi? Kayag, ano Day. Nindot kay tingog no. Oy, oy, di murag kuan pabo. Pero panahon na to aron, kusog pa na mulupad. Oh, hinay man ang lupad nimo ha. Hinay na udakan kay Hinay, sige. Bilis, oh, murag bungat. Panahon na to aron. Sige na. Di paghinay mo maigo. Lah, sila mga motor ba oy. Ready na mga boy? Set! Go! Saan ko yung ko? Ay luno ko nung motor. Ako na. Diri niyo makita kung unsa kusog akong motor. Ang last bay. Ako ipagawas akong power. Kanang full power yun ako. Para ma ma mahambog na ko ni sa ila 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 hapon. Helmet. Ta! Oh! Na, kita mo ato. Ngiti ka sa mga kagigi, bisan nilupad na imo mang gihapak gihapon. Gani ba naka-helmet na gyud? Walay helmet ta. Ay, naman zero kay ka agod. Ani na lang. Usab ta ninyo kanandungan tatanan. Sige, pwede. No? Oh, round 2, round 2. Sige, tara! Sige! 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 Tagaan ka mo partida kanang tudlo lang akong gamiton. Unsa man mo oy? Di man mo magkasinabot. Sige, round 2. Ready? Set! Go! Ah, kita sa kalawasan oy. Atayas lang gibuhat gahapon oy. Damage ko gahapon da. Disgrasya gyud. Pero laag ko dito sa kay nay nagdagres ron. Sure ko nga hawd kay to sila mangdula ron. Ito na ko. Dire na nato makita kung kinsay pinakataas o pinakahabog mulupad. Dali bay! Ang iyon lang tamo ani ang Tara, pinay busog oh.